Hello everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mao niya ang sumpay sa atong drama. Esquadro! Retirado ka na! Apan hilabtanon ka lang gihapon! Bisan pa og gubon ko ng tagway mo, dili pa ka na makatagbaw sa akong kasuko! Medyo Gaspar! Gagaw ka! Nagkala na yung kagsingara ko ang nagkagaw, ha? Gagaw ka, Major Gaspar. Gagaw ka! Bangag sa ilong! Hindi ka tawa magyan. Naturing na ba ka ng utok ni mo? Nabuang na ba ka, General Mike? Hoy! Bangag sa ilong! Kibugal-bugalan ba ko ni mo? Ha? Nagkatawa ko sa umaabot nga kadaugan unya sa krusada. Kamupahagba sa inyong sindikato. Uplok! Kanda ko! Uplok! Patyuno na ka. Ngunya moingon ka nga kadaugan sa inyong krusada. Oo. Tungod kay bisan og patay na unya ko. Apan magpadayon ng eskwadro sa pagpuhag kaninyong mga kagaw. Kagaw di ay, ha? Di na ko makapaabot og tugay. Pati yung tikat General Mark Ognes. Sige. Patya ko, Major Gaspar. Pamatudi nga ikaw mao'y oplok. Patya ko. Kung sa pamahin mo gipaabot, patya na ko kagaw. Bangag sa ilong! Abi na kog imo na siyang gihukman sa kamatayon. Dili may mong supa ko ng Big Boss. Nagpaabot pa ko sa final decision ni. Nakonsensya ba ako? Ha? Masibot ni mo ipasabot. Giluiban ko ang tao nga mo'y instrumento nining ikaduhan akong kinabuhi. Lina, nauso ka ba? Ning kinabuhi kinahanglan nga praktikal ta. Major Gaspar. Way uminto ang tao nga dili maluibon. Mao ka na itimali ipagayo. Mao ba, Major? Sa mas politika, mahimo lang nga magmalampuso ng usa ka politiko kung makamao kining mo traidor sa miaga kaniya. Kanunay nga magbalik-balik sa akong kaisipan ang napati na ko gikan ni Pinchak. Kanag-iusikan man mo ang manindot nga kahigayunan. Naakan maninoon kig-abit sa kaaway. Mura ba lang ko natug na sa akong pagmata. Lain na ang akong kalibutan. May panahon ka pa. Palihog iuli si General Mar sa ila. No. Dili ingon ni anak ka sayon. Ayaw pasamuta ang kasuko sa eskwadro nga nangita karon sa iyang agawon. Palihog lang. Ako na kininaghangyo karon nimo. Nakonsensya ko sa akong kahimo ni Sir Marta. Apan dili na ako mahimong bakuyon. Mamatay ko sa mga kaway sa sindikato kung iuli na ako sa ila ang general. Uway na kasi mong pagbalik, Pinchak. Gipanag-iyan na ako karon ni Major Gaspar. Bay, Misael. Nakontak na akong numero sa cellphone ni Miss Glinda. Ambi ba, Sarge? Dawa ta. Huwag pa na ito baga, bay.
Nga na nawag ka, by Sarge. Haini mo dad si Sir Mark, Glina. Misael. Usbon ko nga akong pangutana. Haini mo dad si Sir Mark. Trabaho lang, Misael. Sugo sa akong mga amo. Wa ko magdahom nga ingon anak di ka. Kabaga og naong. Ingrata ka. Wa ka igabaw sa tao nga dako og nahimong tabang ang makalingkawas ka sa kamatayon. Nganli ko bisag unsa. Kitawan ko na ang nahimon akong kapalaran. Kapalaran sa katraidor. Mahimo ba? Hunong na sa imong pagpakonsensya na ko. Buset ka! May konsensya ka pa di ay. Murag wa man tingali. Abi ni mo no? Liwat ka ni anhing buy bangag. Mahimo ba? Dili mo apilon ang akong isuong nataliwan na sa laing kalibutan. Ibalik si Sir Mart aron dili ka maapil sa dakong gubat unya namo sa kagaw nga Major Gaspar ug sa sindikato sa Markang Dragon. Ayaw mo kabalaka. Kay may balik ka gihapon siya. Apan usa na kapatay. Glina. Nahinayak na ko, Misael. Musa, bisag unsa pa'y akong dangatan. Maliko kong dugo. Glina paminaw. Huna-hunaan nga naa ka karon walagad sa tawo nga makausa ni ana. Gihukman ka na sa kamatayon. Ni adin ang akong kalibutan. Mamatay ka gid unya kung may daotang mahitabo sa general. Bayran mo usab kinis sa imong kinabuhi. Kagaw ka. Magpaabot ba lang na itagpalita? Gagipatay na nila ang akong amahan. Aliyah, wala ko mahibaw kung unsay angay na akong buhaton. Gusto na ko siyang luwason. Apan wa ko mahibaw kung asa kong magsugod sa pagpangita niya. Misael. Nakontak na namo sa nila. Apan dako kasi kausaban. Nagbagahi gid siya sa akong giauhag niya nga ibalik ka nato si Sir Mark. Tatingtangan ko ikaw sa imong pusas. Lagaw. Gawas na ini budiga. Kay nagsunod ko nimo. Asa ko ni mo dada. Sa chamber, salo yung bahin ining building nga itong nimutangan. Iniyo na ba kong hukman sa kamatayon? Andam ko ng dawaton ng akong kamatayon, Major Gaspar. Kara! O ka na labing maayo, General Mart Oknes. Kay, mamatay ka din sa balwarte, sa Markang Dragon. Nabuhat ko naman sa akong misyon. Sige na! Ikaw na! Kaya nagpaabot na karon dito sa chamber ang big boss na si Busley. Oh, bangag sa inong. Kalit nga na paong ang suwa. Nag-burnout. Ayaw pagkumpiyansa na ako, Major. Kay ngit-ngit ba kaayo? Basigwa kamaanan. Ayaw gipagbuhat og sayop nga laki ang General Marta. Kaya nagtiun ko sa kong armas tumong diyan nimo. General Marta! General! Hain ka! Uy! Kining armas mo! Uy! Bangag sa ilong! Ayaw kinikadugad, General! Puslan na ang inyo kong patsyon. Ipanabla ko na ang akong nabilin na kinabuhi. Gagaw pa! Nailog mo nga ako armas! Gipahimus na ni mo ang higayon nga labihan kagniyob ang palibot. Tingali og nalimot ka. Nga agi lang maisog kining himong gikaaway. Og ang mga mata sa agila hait bisan taliwa sa kangit-ngit. Nakita ko ikaw, kakaw. Sa Pati na pam! Isigan na og balik ang suga. Niluka pa ka man di ay kagaw nga Major Gaspar. General, ayaw gito mong dakong sumbuhan ng pistola. Ingansado na kanandaan. Galit, bubutoin taon ka na, General Mart. Barog kagaw! Barog! Magbagyat ka ining imong gibuhat, General Mart. Bangag sa ilong. Naunahan mo nga akong mga dragon. Dali, dali.
Upan ako sa kong paggawas. Ika na ni Dapit. Uy, ikaw, General Mart. Mamatay ka rin yapon sa mga kamot sa mga dragon. Mamatay man ang usa ka maisog nga agila. Apan musukol ninyong bangag nga mga dragon. Sapot alahit na buaha. Boss Lee! Dailugan ko karmas, ining bangag sa ilong nga General Mart! Ibutang ang inyong mga armas o hatagi kong sakinan nga magamit sa akong pagbiya nining Dapita. Ibutang ang inyong mga armas. Ibutang! Nangita ka lang yun sa dinalian mong kamatayon, Sir Mark! Glenna! Ayaw! And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye-bye.